Mga yam-yam kini sa mga panghitabo sa palibot tungod sa extended community quarantine. Ang atong tubag, wala kuyapi, gakagubot, gakaguliyang na ang tanan tungod ni ining ECQ nga atong nahiaguman. Pero tiliwala ni ining tanan, mga tawa na lang kita para mga wala ang atong problema, ang atong tubag. Wala kuyapi. Karong panahon na ang mga purpose perting kusgana ang 8K o 5K kulang sa usa ka semana ang ilang pamilya sa sardinas ug noodles na nga balaw na kitang dili mga purpose antos lang ta sa hinatag ni kapitana ang atong tubag. Wala kuyapi, daghang galibog tungod aning relief goods, kay og dako ka og balay ang tig-distribute igo lang mulabay, pero og naay solicitation ang barangay, unahon ang dagkong balay ang atong tubag. Wala kuyapi, naapoy mga artihon, dili ko numukaon og sardinas kay kabuhion, unya gayaw-yaw gabagulbol pirting sukua kay sardinas ug noodles wala nahatag sa ila kahilas ang atong tubag. Wala kuyapi, daghang sugilanon, daghang anggulon, daghang tawong lisud kaayo pasabton, nagubot naman gani sa bugas. Unsa na lang kaha sa cash ang atong tubag. Wala kuyapi, daghan kaayong pauso karong mga panahona, mga trivia, mga pangutana, pawala sa kalaay, pawala sa problema. Bikini, kay bright man ka, kanimoy tubaga. Kap, ang bugas ug sardinas. Asa na ang atong tubag? Wala kuyapi. Daghan kaayong mga pangutana nga sa matag adlaw mahinagbuan ta sama sa nganong wala man ko gilista. Ang tubag ni ana syempre seaman, maestra, dentist, nindot og trabaho di opisina ang uban, may abroad pa. Pirting paita, dako ra bag tax ang gikalta sa akoa, unya karong panahona gitabla ang atong tubag. Wala kuyapi. Isingit ko na lang pud ni sa mga importante kaayo nga mga pahimangno ato usab nga ipahibalo nga importante kaayo magsuot og mask kay dali rang makasulod ang virus sa ilong nga lisngag kaayo ang atong tubag. Wala kuyapi. Sa kadakong pangutana kung ang ECQ ma-extend pa, unsa pa may laing luto aning sardinas, human nako anang kilawon, gisahon, itlogan, odongon, miswahan. Pwede ba kaniununan? Ang atong tubag, wala kuyapi. Nabantayan ko lang. Naapod tay mga silingan nga kusog kaayo mamaypay og kwarta og sa Facebook i-post pa kay lagi kuno kwartahan sila unya gayaw-yaw kay bugas ra gihatag sa gobyerno ang sardinas asa na kuno nakutog dato na unsa naman ni pasabta kubi ang atong tubag. Wala kuyapi. Karon no, taod-taod lang jud ko nahibalo nga ang ECQ extended hangtod sa katapusan nga numero tungod daw daghan kaayong badlungon ayay naalahig naman hinuon. Kamong mga buluyagon kabalo ba mo unsay pasabot anang badlungon? Simple lang, ang bad masulod gyud na sa lungon. Hala sige, padayon. Ang atong tubag wala kuyapi. Kanipong PUM o PUI, wala good na ayo og pasabot sa ato, labi na aning pag-distribute sa grasya. Kay ang PUM or kung PUM ka, ang pasabot ni ana, paghulat og mahatagan ka. Kung PUI ka, ang pasabot, pagpalit og imuha ang atong tubag. Wala kuyapi. Halos tanang nasod nakikumbati sa COVID-19 sama sa China, Italy, Iran ug USA samtang ang Pilipinas nakikumbati kung kinsa ang makadawat sa 8K ug 5K na unsa naman ni pasabta kubi ang atong tubag. Wala kuyapi.
Makalibog kaayo ning atong kahimtang karon, pero ampo na lang kita nga mahuman na ning mga pagsulay nga nahiaguman ta. Kining tanan mahuman na unta para atong mga kaguol o kasakit mawala ang atong tubag. Wala, Kuya P.